Health News. Sa kasika sa panglawas, mga hinungdan og prevention tips sa colon cancer, sutaon ta pinaging katropang Ana May Perez. Nagpabilin nga usa sa naguna nga hinungdan sa kamatayon ang colon cancer sa kalibutan lakip na sa nasod. Kasagaran magsugod kini sa polyp o gagmay nga bukol sa colon nga mahimong malignant kung dili mamonitor. Pipila sa mga rason nga mas delikado ang usa ka tawo. Taas sa tambok o pagkonsumo sa processed foods, kakulang sa fiber, sedentary lifestyle ug obesity, pagpanigarilyo og sobra nga alcohol, kasaysayan sa pamilya, mas taas ang risgo kung adunay miyembro nga nagka-colon cancer. Edad o chronic bowel condition kasagaran makita sa 50 anyos pataas o sa mga naay ulcerative colitis. Ang mga eksperto nag-auhag sa regular screening o colonoscopy. Preventive tips aron malikay sa maong sakit, mao ang pagsunod sa balanced diet, mag-ehersisyo, likay ang pagpanigarilyo og sobrang pagkonsumo sa ilimnong makahubog og regular nga check-up sa doktor. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon og batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita